Miyak kinilaw danggit to eh. Mataan to yan. Wala mataan. Gila. Maniod to ta. Iya. Lumuay pa yun. Hindi ka ito pabusog kung nas dagat. Ako mo, are pupot ng dumbol, busog. Mga na, una, mulik-lihok. Ipit dyan. Itu lagi basah. Kinilaw danggit. Kok, kinilaw danggit nih kok. No. Ano kasi kauban mo loy. Pero mo gibaw ang nagalami sukaan dahil kanang ahos di ay. Ano to? Nga tawa sa natin. Magturing ilaw ka sukaan lami kayo. Ahos man ay Ahos mo to. ayun. Tog. Kaya nga naka-live ko kanina ay nakuan. Sina utang. Ha? Utang din. Sabi, pesa dah orang. Saan? Danggit. Ano na? Sa pangit po niyo. Suka na. Kaan niya ahos. Mut ba? Imot na ahos eh. Kau na kidugay o gamagama ni waso ka no na ahos. Ahos ko 1.5 to. Mga na ahos. Ano? Nay ahos pot. Dadag laut ba? Ilaw ah. Mo rin yung kabrag lami nga on the day. Abi no baho. Kaya ini gana din mo ini kaya gana ka to. Gana humot. Baran ra. May kausap ka ganun niya. Usap lang ka.